Sa akong pagpamalandong, nakahuna-huna ako aning 13, kanibang numero nga 13. Di ba usama sa nis mga numero nga murag sikat-sikat? Kana sang 3, kanang 1, 2, 3. Sikat sa na. Kanang 7. Sikat-sikat po na siya. Kanang 40. Siya naasa na, sikat sa na. Kanang 12. Kanang mga ina ba? Mga sikat. Yung usahay gani, ato nang butangan og bati nga meaning. Uy, ayaw paglakaw-lakaw ron kay Friday the 13th. Ano? Unya, pero ang aras, uy, kinahanglan ang aras, 13 gid ha? 13. Ana. Nasa mo ingon, ngilad magpa-picture kay tulong mo kabuok. Unya, inig alsa, 1, 2, 3. Ana. Sigamit 1, 2, 3, ngilad sa day na. Nya, inig ihap, inig click, 1, 2, 3. Ana. Sige, himog 1, 2, 3. Inig ingong I love you, 1, 4, 3. Usa mo ng 3, singil adili. Na maganigingong lucky 13. 13 yapon. Unya, ang pinakanindot kay si Mama Mary ni gamit sa 13. Kada 13 sa buwan, sugod Mayo hangtod October 13, iyang gigamit. Unsa kay naas 13? Ang Senate President nga daghan kay nagsaway, nagitawag nila nga nahimo ko nung ang senador nahimo ko nung hall sa Itbulaga natangtang tungod sa 13 ka senador ug ang ika-13 nagkasamad-samad kay gialihan didto sa gawas sa Senado sa mga NBI agents kay dakpon kay ipada ngadto sa ICC kay naa kunoy warrant of arrest si Senador Bato in town niya kay si Bato may pagkabato man gyud ning pugos gyud siya sod pinaagi sa pag-risol pagpakig-wrestling sa ni aksyon og babag niya ug midagan siya hunat gigukod murag yung kanang iro bitaw nga gigukod iro nga nahasuroy og usa ka lugar unya gigukod sa daghang mga iro nagkadagma-dagma siya nasamad pang iyang kamot pagkadagma-dagma niya sa hagdanan aron makaabot lang gid siya dito sa ilang session hall sa plenary meeting sa senador sa mga senador kay kundi siya moabot dosira ang mubutar nga i-unseat ang presidente, ang sitting president nga mao si Soto, Senador Soto. Kung di siya moabot, dili matuman ang 13. Nang gitawag ron siya sa ilang mga partido og the hero. Sa bag-ong majority karon, majority black ang mga kuan naman ang mga kauban naman ni Bato nilang Aimee nila ni Cayetos Cayetano sila si Villanueva basta mo na sila 13 kabuok si Bato mo ilang hero kay nagkapangos-pangos gid siya nagkasamad-samad og dunay usa ka ilagid in taong security nga gikulata gyud sa mga NBI agents 13 taong bunoga na ospital og nganong naingon ana tungod kay gipugna nila nga ang 13 dili unta mamugna didto sa Senado. Ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita sa 13 sa Mayo didto sa tulo ka bata ang mga bata sad nga ni agdas mga tao labi na gyud sa ilang kaobispuhag kaparian purtis ang daghanag kasakit nga giagian mura silang mga gagmayng heroes gani ang duha ka gagmayng bata nangamatay og sayo ngano man na
Haron tingali, muingon dayon ang mga tao, ayaw yung tuga-tuga og hatag og mensahe sa 13 sa Mayo kay mamatay kag sayo. Tanawa si Francisco, tanawa si Jacinta, wa kaabot og 12 anyos nangamatay. Kay murag si Francisco ato, murag pila edad ato Francisco, murag 9 niya. 11 ba to si Jacinta, wa kay ko kakuan sa mga edad. Ang maguwang nila to Lucia man. Nya ningon dayon kuno ang birhen, kanang imong duha ka kuyog nga bata mamatay nagsayo, ikaw ray moabot og katiguwang. Amo tong niabot pod siya mga 100 ka pinting iyang edad. Pero ang iya taong duha ka kuyog nga bata namatay sayo. Ngano man, nasanto og nasanta daig sayo. Mao dayto. Mo na do na gyud mahimong hero. Kana sang 13 sa tinud-anay gigamit sad na ni Hesus kanang gitawag natog Apostolic Foundation. Unsa man ang Apostolic Foundation nga gihisgutan sa na diha sa atong Book of Revelation nga ang bag-ong syudad adunay tungtunganan nga 12 ka bato. Sama na mao na ang 13, mao ta na ako nang gihatag-hatag nga meaning anang aras nganong 13 na kay para manas kaayuhan sa banag asawa ang aras, simbolo manas kaayuhan tungod kay ang kaayuhan sa pamilya kung mahatungtong ka sa Apostolic Foundation nga mao ang 12 ka apostoles plus ni Kristo. Si Kristo mao'y sentrong bato, the cornerstone, ug libot kaniya ang 12. Nya kung makonected ta diha, secured na ka, malangit na ka. Pasabot og magsunod ta sa gitudlo ni Kristo og sa 12 ka mga apostoles nga naas atong sentro sa doktrina, sa atong gitawag og doktrina sa simbahan. Kung makapractice ta ana kana, siguro gyud kang malangit. Lingay mong tupad ing na paborito nimo ang 13. Pero di na tinuod ka nang magbutang mo lingin-lingin nga 13 ka prutas, ha? Ayaw mo amo mga buangon rabasan mo gamiton yung 13 lingin-lingin sang prutas inig ka nos anak mo gamiton ninyo nga New Year mumahal og maayo mga prutas nga lingin. Hasta kung kay mitong linghod, kuhaon, pupukon, kay baligya, kay lingin, mga buongon, linghod, at lingin, santol nga, wapa gani kabunga, ipupo na, kay baligya, kay lingin, mga bayabas, ayaw mo ana, awambot lang sa gaw, tinuod ba na, pero ayaw gamitag too-too. Atong gamiton, i-celebrate nato ang 13th of the month, May to October, aron masuod ta ni Mama Mary. Hinumduman nato ang Apostolic Foundation diin si Kristo ang kinauluhang bato nga gilibutan sa maayong relasyon nila sa mga apostoles. Ug unsa man ang mensahe? Pag-ampo. Isangyaw ang ebanghelyo nga nag-una diha mao ang pag-ampo. Ngunang niingon ang mahal nga Birhen Maria, pag-ampo mo sa santos nga rosaryo for the conversion of Russia. Ug uban pang mga nasod nga way pagtuos Ginoo. Nang kanta natong sa 13 sa Mayo. Ang gamay pa ko sa siging himo anang katekesis panahos Mayo, kantahon mo na nga to sa amo, usay magkasayop-sayop ang tono, pero nindot kaayo paminahon ang kanang inig-ingon nga ang Birhen Maria nagtug-an ka nato nga daghang na impyerno kay walay pag-ampo. Nagana. Lingi ako no imong tupad ing na maapil ka kas maimpyerno. Muna diri sa atong unang pagbasa karon niingon diri si San Pablo, daghan kay mog Dios usara ka Dios ang ampuan nato. Ayaw na daghana.
Ang ato rong mga congressmen, daghan kay sila Dios-Dios na ay malita, na ay kanaganing flood control, na apay mga ayuda, na apay basta nag-Dios-Dios nga mga nagsimbolos kwarta, mga sakyanan, mga mansions, mga Dios-Dios na nila, ang ilang mga posisyon, nga naghimo na lang sila og political dynasty. Ang naman say political dynasty for good, na say political dynasty for bad. Kung mag-dynasty mo para mangawat, para mag-extortion sa mga, saan extortion ba na? O kanang pangilad o panaot sa katauhan, na, ngilad na nga dynasty. Pero ang dynasty sa Japan, ang dynasty sa Singapore, nindot man. O dili kayo na accurate nga bungkagon tanang political dynasty. Ingno nato, bungkago nato ang evil political dynasty. Kana bang magkahiusa ta para magguba sa kalibutan ug sa katawhan. Si Kristo naghimo sa iyang dynasty, iya naman sa to mga igagaw. Igagaw mo to sa iyang mama ug iyang papa ang iyang unang gipangkuha. Di ba? Mga pamilya nila, sila gakuyog-kuyog. Ila sa tong gitawag og political dynasty. O ato yung ibutag politics. Kay giguba man nila ang mga political sit-up sa una. Ug hangtod karon, gitawag mga itas Ginoo og iyang pamilya, iyang mga igsoon. So himuon kita niyang dynasty, pero the dynasty of God, the dynasty of goodness, truth, justice, equality for all. Mao nay nindot nga dynasty. Ug mao nay kalig-on sa 13. Ang 13 ba? Lig-on kay na. Muna ang Senate, kanang ilang magic 13 diha. Peligro kay na. Kasi Senate Escudero, pag himo gyud atong flood control, pag butos flood control, giansit pod siya nila sa grupo ni Senador Soto, pinaagi gyapog 13. 13 mangyapon to. Karon sad, pagboto aning impeachment, kay na-impeach naman ang atong Vice Presidente sa ikaduhang higayon, 255 man tingali ito gyapoy butar o 257 ba to sa Congress, 40 man gid nila yung ka-proud anang ilang impeachment o unsa jud ka na ning boto po dito sa Senate nga ang bag-ong majority kadto sang mga pabor nga dili i-impeach ang Vice Presidente, ang boto sa dangatan ani. Unsa man maayo ning pagka bag-ong 13 sa Senado o bati para nimo? Kamoy analyze ana. Daghan ang nag-comment nga nibanag-banag na ang adlaw sa maayong kaugmaon sa atong mga lawmakers. Kay ang ilang tawag niadtong niagi murag eclipse, ningit-ngit ang paglaom sa mga lawmakers. Atong tan-awon karon og inigsidlak sa adlaw di baka mo ditsog south. Pero mahitabo ra na mga igsoon basta kita maampuon. Kung ang ato lang kapasidad atong saligan, ang gahom sa yawa nga mao ang tag-iyas kangit-ngit, mubuntog nato bisan pag-unsa nimo ka bright, bisan pa si King Solomon, bisan pag-unsa nimo kalig-on sama ni King David, na tintal gyud yawa. Basta di na ta mag-ampo. Ang pag-ampo mao gyud dako kayong sana bato na to ba? Dili nas bato de la Rosa. Ang atong dakong bato nga sandiganan, ang atong tawag na to the rock to defend us, mao gyud ang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria, ang iyang pagkamaampuon og si San Jose mo'y nakapahimo nilang ginikanan sa manluluwas. Kung mahimo sa tang maampuon, mahimo sa tang ginikanan sa kaluwasan. Ako mutuog yun ko, ang mga maampuon, kusogin ang mupalit og raffle tickets. Oh, kay kaluwasan man na.
Pero kanang mga hingwarta kayo, kanang gihunahuna kwarta, kusog kay sila mo kwenta, uy, kamahal ba ang raffle, uy? Kamahal ba ang raffle? Ana din sila. 200? 200? Nya, inigingon ako, yung pila mo sa premyo? Igingon ako, first prize, 500,000. Hala, ako untay makadaog. Still. Ang second prize, Father, nako, 5 katag 100,000. Hala, ako yung makadaog, ana. Siging angkon sa daog, pero magsiging reklamos presyo. Unsaon man nimo pagdaog, og di ka mo palit og daghan. Di ba? Unya, unsaon man sa nimo pagka puno sa kwarta, kung ang daog ra sa imong hunahunaon. Nga ang gisultis Ginoo, bisan unsay imong ihatag nga di na ka maghunahuna og baos, ako nang iuli nimo 100 times. So kung pananglitan mo palit mo og usa ka stub na ticket kanang 100 ka ticket, 20,000 na. Unsa man na? Mahal na, barato. Barato oy, kay og imo nang i-times ang 20,000 og 100. Pila man na siya? Mahimo ng 2 million. Mao na ihatag sa Ginoo nimo ang 2 million. Siguro gid na anak kay 2 million. Kay di man bakakon ang Ginoo. Gawas lagdi ka mo tuo. Muna nagakinahanglan kag pag-ampo, pag-surrender sa iyang kabubuton aron ka mo tuo nga kanang 2 million naka-reserve na para nimo. Inigpalit nimo 20,000 nga one stop challenge. Nga karon og 200 ra usala ka ticket imong paliton. 200. I-times magyapon nag 100 sa Ginoo, pila may imong dawatonon? 20,000. Hay may imo rong ganahan nga dawaton? 20,000 o 2 million? O mo na palit adtong one stop challenge. Ayaw ng one ticket. Pero kung ang imong ma-afford one ticket, the best na sad kay na. Kay mo balik nimo 20,000. Ang gikan nas Ginoo. Unya do na pag pakapin. Basin pa di ay sa imong 100 ka tickets nga gipalit, mabunutan ka sa first prize. Ano na siya? Pakapin lang to. Ay na paghunahon na to. Ay paghunahon as pakapin. Ang gipakapinan mo og siguro Paragod anang imong buhok. Kanang imong buhok pakapin ra na. Pakapin. Nya conscious kay kas pakapin. Ang tinuod yung importante kanang imong Kanang imong ba nga gitaptan sa imong buhok mas importante na kaysa imong buhok. Paglipay nga napakay bahala wa na kay buhok, bahala giuban imong buhok, napakay Unsa may imong gusto? Ma-tumor ng imong mabutangag tumor. Nya nindot kay kag buhok, colored kaayo, ribbon kaayo, pero ang imong duha na ka buhok tumor. Nya stage 4. Okay na nimo. Siging kis-kis anang kilay, sumpay-sumpay anang pilok. Di na mo importante ang kilay o ang pilok. Kay kanang kilay o pilok, ang purpose ana, proteksyon as imong mata. Proteksyon as mata. Ang importante ang imong mata. Dili ng kilay o pilok. Magunsa magang imong kilay pilok porting nindutag badlis. Unya din nakakakita. Muram sa noong siguro ang unsay gisuportahan ana dili ang support ang main gyud kini nga atong kinabuhi dinhis kalibutan lumalabay ra ni ayaw kayog patuga-tugaan ni og secure ang nindot ang langit nga dili unta ta mahog sa impierno mo na ang gusto ni Mama Mary of Fatima ampo surrender to God.